weekend ta karon, Operation Limpyo. Sakit imuhang hawak, bay? Kugihana aning akong darling, guys, oh. Operation Limpyo. Oh. Operation Limpyo na siya, guys. Ha? Unsa? Oh, wa na kataguan ang bitin. Kay nang limpyo na ang among kuan. Buoy. Anak na sad na mo tago diha bay anang gihugan ni mog sagbot. Oh. Human og panghayhay. Human og panghayhay kay nang limpyo na sad. Nay butong diri, guys, o atuan ning kwaon unya. Kana din ha ba? Kana na kana siya kay atuan ng lamawon. Butong naman na siya. Dahil magsunod anak niya kay kana na sad nga bulig. Then kana na sad magsunod kana. Okay good kay ni siyang lubiha, guys, kay sige na ta makakaon og butong. Nibalhin na sad ang nagmawer dito o kay gimawiran man unta na atong niaging semana, mga 2 weeks ago na nag-as naman sad ang mga kugon. Munang gipasuglian na sad og mower diha kay aron mas tanbayan diha kay na may lingkuranan diha o. Tong paduulan o. O na may lingkuranan diha unya overlooking kay dito sa dagat. Pwede na ta makalingkod-lingkod diha kung limpyo na. Mo na siyang gipalimpyuhan. Ang amo ang unlan, amo ang gihukasan dayon gibuwad diha o sa init kay aron ang mga germs kay mga matay. Natural sterilization ni siya. Ganina raning buntag na mo gibutang, guys, o perti nagyong inita o makapaso at gibali naman ni nako sila. Ighapon anak malandungan na ato na pud ng kwaon. Ug ang among Yumi sige pangalot. Wa pa niligo taw ni, wa pa niligo ni among Yumi. Wa pa niligo among Yumi ay. Sige pangalot ni ay. Sige pangalot ni among Yumi ay. So ato nang kuhaon ang usa ka bulig nga butong, guys. Kay atoan na ning lamawon. Okay. Ana. Okay. Ato na ning bukon karon.
Muti-kuti, oh. Kuti-kutihan si Yum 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 Yum. Unsa man na Yum Yum? Yumi. Unsa di ay na Yumi? Atong gibaid kay naay manulong ron at least hait na to ang sundang. Puti na o sharog. Naay manulong ron but hait na kaini. Kaon man ni si Lucas og kuan kanang lumot. Kaon kag lumot kas. Buho bay kay ato ang ibutang ng sabaw dito sa kuan Tupperware. Maura na sabaw sa usa ka butong. Okay. Ikaduhang butong. Last na lang. Ikatulo. Ano ba? Kanibok-on na pud bay. Yeah. Okay. Go. Ready? Yeah. Kuskus time. Kaon kag butong kaso. Muon ni kaso kaning na blue. Catcher kay si Lucas oy.
So mauna ni tanan guys ag tulo ka butong o naa din hitaman. Apil ag iyahang unod. Itong tanawon. Muna siya. So ato aning iso dito sa fridge nato kay para mabugnaw unya. Dili maaslom ang iyahang sabaw kay ug madugay sa niniyag madugay ni kahurot nato mo asluman ang iyahang sabaw, so atoan ni siyang ibutang sa fridge.